Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkagabi na ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila og giingnan, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Espiritu Santo, mga igsoon, mao na itong gitawag og ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang iyang function mao ang paghiusa sa tanang bahin sa simbahan, or practically gyud, generally speaking, di ay para sa tanang mga tao siya'y tighiusa. Mura ni siya og sa ato paning lawas kay matud pa sa atong ikaduhang pagbasa, si Kristo murag usa ka lawas nga naay daghang bahin. Ang atong lawas daghan kay bahin, murag ang Espiritu Santo mura ni siya og dugo nga gikan diri o circulate tibuok na tong lawas. Mura sad ni siya og mga nerves. Ang Espiritu Santo nga ang nerves gikan diri o hangtod gyud sa tibuok na tong lawas. Unya mo na nag-communicate nga hiusa ang atong lawas, natay nervous system. Hinumduman nato nga ang tao lain-lain gid ta og batasan, lain-lain pud ta og priorities kinabuhi, gawas nga lain-lain tagnaong, lain-lain pagitag nationality. Muna mo resulta sa lain-lain atong mga binuhatan, mga standards o pinulungan. Lain-lain sa tag-understanding. Pero kung naa na gani nato ang Espiritu Santo, sigon sa gisgutan diri sa unang pagbasa, pag-abot gyud sa Espiritu Santo, ang gisulti sa mga tinunan nga pulos mga taga Galilea or kadaghanan o Galileanhon, nakahatag og murabag kanang nasabtan sa tanan nga daghan kay ditong mga lain-laing pinulungan na taga Asia, Cappadocia, sa patong uban Partia, lain-lain lang nga mga tao nga lain-laing sinultihan, nagkasabot sila. Nganuman kay ang mga tinunan nagsulti, pinasubay sa pagbuot sa Espiritu Santo. Ang ato sang kalibutan karon, lain-lain ang mga tao, ang taga Amerika, lahi sa taga Japan, taga South Korea, lahi sa North Korea, Pilipinas, lahi sa Vietnam, lahi sa China, Israel, Russia, Ukraine, lain-lain ta. Nya naay kagubot, nagkagubot, naay nagubat,
na ay naghulga-hulga gubat. Nganuman, ang rason tungod kay wala naman gud ta maminaw sa Espiritu Santo. Lingay mong tupad na wa magubot sa inyo ron. Nawa nagubot. Ang kagubot nagikan gina siya sa pagkawa nay presensya sa Espiritu Santo diha sa kasing-kasing o hunahuna sa mga tao. Muna, ang solusyon, mubalik itag paminaw sa Espiritu Santo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadala ang imong Espiritu ug bag-uha ang naong sayuta. Bago-bago pa malanggitang nahuman sa atong midterm elections. Saman, mabag-o na kaning naong sa Pilipinas tungod aning atong mga elected senador ngadto sa atong mga konsihal sa lungsod. Kung naay espiritu, tingali mabag-o gyud ang atong Pilipinas. Pero kung wa gani Espiritu Santo, magsigira ni silag sunod gyapos ilang gusto, musangko ra gyapon ta sa kagubot, panag-away, pag-iyahay, ang atong mga political leaders magsigig away, particular kay sa ilang mga partido, daoton tika kay kontrapartido kanako, kalaban kanako sa politika, ako kang daoton, ako kang daog-daogon, ra gyud kutob nya kinsa may maalaot ang tibuok nasod. Ang atong nasod mura sa niglawas, usa ka nasod daghag bahin na atay mga abroad nga Pilipinos na sa teni adinis Pilipinas nga kinahanglan tag kahiusa. Nakaron kun ang Espiritu Santo ato na ganing pasudlon sa tong hunahuna o kasing-kasing, unsa may una niyang tangtangon gikan nato. Ang una gyud, number 1, kanang kahadlok. Muna ang mga tinun-an, nagtigom sila sa lawak, ilang gisirad-an. Pero pag abot sa Espiritu Santo, ilang giablihan ang lawak ug nanulti na sila, way kahadlok. So muna'y unang kuhaon sa Espiritu Santo ang kahadlok. Hadlok ta nga maunhan, hadlok tang masakitan, hadlok ta nga daog-daogon. Bisag unsa na lang ang klasehas kahadlok, mao man ay makapaguba sa atong relasyon ang kahadlok. Ikaduha, sudlan sa Espiritu Santo ang atong kasing-kasing o hunahuna o gitawag og kaalam. Diyos nung kaalam. Kana bang makatugkad ta sa kamatuoran? Kanang tinuod yung kamatuoran. Sudlan ta niya ana. Mao nang ang mga tinun-an bisag way mga grado kasagaran may kay mutabi. Mahinumdom sila sa mga gisultis, mga propeta niya. Kung naasay mo atake nila, may kay sila mutubag nga usahay gani, maglagot na lang ang mga lawyers atong panahon na o ang mga pari, mga leaders, mga pari, tungod kay di sila makalupig sa katarungan sa mga apostoles. Lingian sa imong tupad, yung nadali ra kang makasabot, nadali ka makasabot o dugay. Wa kay wisdom, wa kay Holy Spirit. O ang lain nga ibutang sa Espiritu Santo nato, basta mosod na siya kanig yung gugma. Ang gugma mao ginay labing highlighted nga kinabuhi sa mga santos o sa mga apostoles. O kinsa may ilang higugmaon, ang mga taong wa pakailag Ginoo. Murabag naa nila ang kanabitang kainit sa pagpaambit sa Ginoo ngadtos mga wa kailag Ginoo, kay nahibaw man ang mga apostoles nga ang Ginoo ra gyud maoy gikinahanglan sa atong kinabuhi. Muna dinhi karos Pilipinas atong paningkamutan nga makahimo ta niining mga pagtulunan sa Ginoo, labi na gyud sa pag-welcome sa Espiritu Santo. Ang ato rong simbahan nagkinahanglan sa inyong hinabang. Wala na ta kahimo pa atong mga balay na kinahanglan tag
inyong hinabang sa atong sitiyo. Katong sitiyo na to, napatay mga 15 kabalay nga himuonon, o mo padayon mo hatag ato diri, iarila sa atong opisina, tay napatay mga himuonon, sitiyo wa na lang tay number of slots, kutob sa inyong ihatag, maunay atong gamiton pagtrabaho. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, gihatagan kita sa Dios sa iyang kaugalingong kinabuhi nga mao ang iyang espiritu. Busa masaligon kitang mudangop kaniya og moingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanan nga gilig-on o gisilyuhan sa Espiritu Santo, nga kining maong simbahan, mahiusa isip usa ka lawas nga may daghang bahin, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa katawhan sa tibuok kalibutan, nga wala pa makaila sa Dios, nga ang Espiritu sa kamatuoran, nga gisangyaw sa matag nasod, magabag-o gayud sa dagway sa kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga kabatanunan, nga makabaton sila og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kanato nga nagkapundok sa pag-ampo, nga ang Espiritu nga maoy maghimo nga balaan sa atong Eukaristikanhong mga gasa, magalig-on kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kalag sa mga nangamatay, nga maghingpit sila diha sa makabuhing espirituhanong himaya, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo.